Sa unang pagbasa, naghisgot diri nga ang mga Israelita nga mga giunang gipili sa Dios, nagantos. Nganong nagantos man sila, kay matod pa diri, gisuko ninyo ang Ginoo. Kay paghuman ninyo og dawat sa mga grasya ang gihatag sa Ginoo, dito ninyo gihalad sa mga yawa. Sige, lingiay mong tupad. Kinsay imong gihalaran ron sa imong grasya, ang Ginoo o ang yawa. Para kung ano, estudyante ka, niya, mangupya. Kisa may imong gihalaran sa imong paningkamot, isip estudyante, ang Ginoo o ang yawa. Kusga, maistra ka, sige kag pangasaba. Kisa may imong gihalaran sa imong ba-ba nga maayo kay mutabi, ang Ginoo o ang yawa. Maistra, mangasaba, kisa imong gihalaran, ang yawa, grasya ng tingog, grasya ng makalitok ta. Pero usahay, ang yawa mo itong halaran tungod kay ang atong gilitok, mga yawanon nga mga bulong. Mao nang gisuko nato ang Ginoo. Estudyante ka, na-inlove ka. Ang imong giinlaban, imong giingnang I love you. Kinsa may imong gihalaran na ang Ginoo, ang yawa. Ang Ginoo. Kaya ang Ginoo man ang sugo man as Ginoong paghigugma ay kamo. Niya karon kay nagkauyab naman mo. Pagkauyab na ninyo, labing kay mustanan, mga estudyante pa, grade 12 or grade 11. Munya, date dayon mo, kinuotay dayon mo, tinukhangay dayon. Kisa may inyong gihalaran? Ang yawa. O, di ba? Nindot kay kagnaong niya, imo dayong gipanindutan pagyod, kis-kis na kasi imong kilay, kulor na kasi imong buhok, pamintal na kasi imong naong, kisa may imong gihalaran sa imong beauty? Ang yawa. O, oh, di ba? Ang yawa, gihapon. Kaya nga naman, gusto naman kang mulabaw gyud sa tanan, gusto naman yung kang mapansin og maayo, gusto naman kang ang imong kaugalingon, maunag yoy musikat. Munang buhaton ang tanan, aron lang gyud musikat. Sige kag nindot kag lawas nga pagkababay, nya tiktok-tiktok dayon kab, gamay kay kagipang sulob sa imong lawas, aron daghan kay mo view. Kinsa may imong gihalaran sa imong grass gasa sa panglawas, ang Ginoo o ang yawa? Yawa! Kibawa mo dahil mo. Daghan kay kag kwarta, ang imong kwarta, ipalit gini mo mga gadgets, mga pagkaon, ana, dawo kay kastanan, sige kag pangasaba anang nangutang nimo. Kinsa may imong gihalaran sa imong kwarta? May kay mo mutubag, yawa. Unya kun ang pari, siging wali, siging wali, siging pamaligyag slat, kinsa may iyang gihalaran sa iyang tingog? Kana, na siya. Unya, ikaw, nakabati ka sa walis pari, wadyo ka mo palit og slat, bisag naa kay ikapalit, kinsa may imong gihalaran sa imong bahandi? Kana, na siya. So at least nahibaw na mo mga yawa amo. How did I? Nahibaw na ta nga dili day masuko ang Ginoo basta magtuman ta sa iyang kabubuton. Unya mo gawas pagid nato ang gahom. Nga matod pa diri sa 72 ka mga apostolis, 40 nilang lipaya, Lord, ang mga yawa, Lord, nituo na mo. Pag-ingo na mo, pahawa diya, ni pahawa dayon. Grabe kayo, Lord. Ang among gahom, nakita na mo ang mga yawa nga nangawagtang. Siyagit yung mga yawa, Lord. Ya, ingon na yung Ginoo. Up, up. Time sa ha. Mura mag-enjoy kayo mo sa inyong pagpapahawa si yawa. Basig kutom na lang mo diha. Ya, mo sikat dayon mo maayo. Kay may kaikang mo papahawa o yawa. Ana,
you are one of the greatest exorcists nga bisan pag ang yawa tag pito ka buok imong mapapahawa basig nalipay na kadiha na you are a great healer nga bisan pag hapit na mamatay imong pa ayuhon bisag stage 4 cancer makuan ma negative bisag di kalakaw makalakaw kana mga crutches mga wheelchair ipamili na sa imo lang pagpandong sa imong kamot basig anha na mo diha malipay nya kun anha na ta diha malipay giyawaan na ta kana bang malipay na ka nga bright kay kastanan nga pagka estudyante ana lipay kay ka nga buutan na kay kastanan lipay kay ka nga achiever kay ka ana top notch circus board exam lipay kay ka kay nakatrabaho na ka nindot kay kag trabaho dako kay kag sweldo nakapausab na kas imong balay ana lipay na kay ka ana nakapamalit na mo inyong gusto, mga sapatos nga imong gusto, mga sinina imong gusto, lipay na kay kaana. Naghanak ay nahalin sa slots, anab, lipay na kay pare, nakahimo na tas ato mga projects, lipay na kayo, warningan ni tas Ginoo, op, ayaw diha paglipay. Unsa may angay kalipayan, ingon si Kristo diri, paglipay mo, kay ang inyong ngalan na sulat na ditos langit. Kadto'y importante nga masuwat ang atong ngalan ditos langit. Mag-unsa man og ikaw maoy top-notcher or valedictorian sa inyong klase, nya sige gyapon kag pang-cheating, mangudigo gyapon ka aron lang yun ma-perfect. Mag-unsa magtindot kay kagbalay, pero sige gyapon kag pangasaba, sa mga tao nga way balay nga siging pangayo nimo. Di ba? Mapapas ang imongan dito sa langit. Magunsa magmaik ikang mupapahawa o giyawa, pero dili nasad ka mutuo o badlongon sa imong superior. Di ba? Uy. Mag-unsa magmay kay kamo trabaho sikat na kay kastanan sa inyong kumpanya pero kontraho na nimo ang imong head kay ikaw gay may laki nya may ngon ka kabanga na niya wap di patungod nako di na maabot na nay patay din ka diha maabot na karon sa ato din hing pag pamaligyag slots unsa may nahitabo daghan ang namalit. Pero gi-question putas bangko. Ingong bangko, oy, maamla man ka ani pader. O, ana, dili na ta ka-deposito. Ana, pag-open og account nga name sa parokya kay imo ra ni personal pader, nya musod ning dagko kay mga amount, gi-question na ang imong personality. Nabilong na kas mga scammers or mga money launderers. Now, ilan mo ng balaod? Balaod mo na sa ng anti-money laundering law, AMLA. O di, atong i-comply. Muna karon, gahimo na ta, process na ta ron, o parish, mag-open ta, o parish account. Atong sundon, di tamingon, oh, may magibinuangan ko na, kaanis na ko, bisag one centavo, wa ko'y gikuha ng mga donations, niya kana donation manas mga tao para manas simbahan nganong inyo man kong questionon wa ko moingon ana mao ba sir sige sir ana uli lang sa ko kuha ko sa mga requirements ngana di ba sunod ta kay kuan open tag atong kolumbari bisyap amo na ning i-open approve naman diri sa LGU ingon sad si Bisyap Palma ato sa ning isang head sa committee ha nga naghandle ani wa pa may action ang committee hangtod karon huwat lang puta di ba may nya makontotokan ikadili pa dir uy para gunas kaayuhan sa simbahan para gunas kaayuhan sa archdiocese ang ato gunay fundraising gunay di gunay negosyo makaayo guna kaya mga dagkong project sa diocese matuman gud ana ang dagkong project sa parokya o dinhi sa atong LGU, matabangan pa. Niya, nganong ilam ng langay-langayon? Ayaw mo, ana.
mapapas atungan dito sa langit. Pasabot, pabilin ta nga musunod. Mauna ang mahal nga Birhen Maria, gitawag na siya bulahan sa tanang babay. Matod pa sa kuan, gisulti ni Elizabeth katong pagduaw niya. Ningon ko si Elizabeth, puno si Espiritu Santo si Elizabeth. Ningon, bulahan ka sa tanang mga babay ug bulahan ang bata nga imong ianak. Pero si Maria, ang iyang gitubag, naglipay ang akong kalag diha sa Dios na akong manunobos. Kay ang iyang ubos nga sulugoon, iyang gihinumduman o gihatagan sa mga dagkong butang. Wa gyud mo angkon si Maria nga ako ni iya jong kanunay gihalad ngadtos Ginoo. Behlingi ay mong tupad. Yung nagidayag ni mo ang Ginoo anang imong naong. Sige, pangutan na ba? Nakanang imong naong, igtanaw ni mo sa amin, mudayag kas Ginoo, o loos lang kag panguriksyon anang imong naong. Gidayag ba ni mo ang Ginoo nga naa kay ginikanan, ikaw anak, o sige lang kag supak-supak sa imong anak, imong ginikanan. Tapulan kay kasugoon, ya kusugra ba kay kamangayo? Di ba? Mga buangon. Kamusta ang mga ginikanan? Gidayag sa ninyo ang Ginoo tungod anang inyong mga anak. O sige lang mong pangasaba, sige lang pangasaba kay ang imo yung gusto mo ay matuman na limot na kagunsay gustos Ginoo para sa imong anak. Na, dahil kang mga anhe din eh, mga yung requirements para eskwilahan. Maghilak pag yun pa, dur, lisod kayo, di yun mo undang akong anak na ko, paundanga. Paundanga. Nga nung mamugos magkag-eskwila, nga wak man kay kwarta. Si Jesus gani, wak man kay ka-eskwila, ikaw na noon, mo eskwila na ka. Nga imong hasulon diri ang mga tao, apil ng pari, nga munas ginhawa na tong tigo, maning kulikta, mga dunot, mga gani ni pang huo gani sa kulikta. Kuwang pamanginis ato din hing operating expenses niya imo pag yung hasulon tungod lang anang imong gusto nga mo eskwila gyud ka nganong di man ka mo agad sa Ginoo ana di ba mao na importante kaayo ang pagdawat pananglitan karon na ana tay mga halin sa slots unsa may akong buhaton ani. Ako gining i-report ninyo para mo makahibaw nga mao na din ni atong sitwasyon. Di ko ni tagu-taguan. Di sad ko ni isods bulsa. Sige, ako na mong reportan ha. Update. Sa atong holy pads, holiness, peace, and divine salvation para sa atong national retreat of priests karong November 7 to 9, ang atong halin niabot na 45,327 kaslats. Pakpak. Kinahanglan mo, pakpak gani mo, nakapalit mo ha? Kanang nakapalit mo ba? Huwag mo kapalit, ay lagpakpak. Joke bitaw. Pakpak bitaw, magyapon. Nag-ampo mo. Napay 54,673 kaslats nga available niya. Kotobranis, November 7. Tag 100 rani pesos per slot aning atong holy pads. Niya sa ato sang special slots, kaning M. Meg or Mother Mary's Enriching Graces para ni sa atong pagsaulog sa segunda patron nga pista, Santo Rosario, karon na raba ni Kotob Pizza 14. Ang atong halin, niabot na sa doog 7,590 kaslats. Oh, pakpak na sad. Yeah. Naapay 12,410 kaslats nga tag 100 pesos per slot. Palitan ato ning paspasag palit kay usa na lang kasimana ang kuwang. O niya, sa ato sad nga 30 slot challenge nga tag 3,000 pesos ang worth na nasantay na dawat nga 451 ka 30 slot challenge. Pakpak na saan? Nakanimo ni pinakanindot ang atong
divine solutions and prosperity investment slots ni nato or DSAP. Ang atong DSAP tag 500,000 pesos per slot ni siya. So 140 ka slots ang atong gibaligya. As of yesterday, niabot na ang atong pledges og 60 ka slots. Niya 80 slots na lang ang available. So kamong mga investors gustong mo invest na amantay 25% aning ihatag na interest, pang-invest na mo. Hot doon taning 80 slots aron mabayaran dayo na natong yuta diha niya. Kamusang ni pledge, 29 pa man ang atong nadawat, 29 ka slots ang actual nga investment nga nahatag, na apay 31 out of 60, na apay 31 nga wala pa marimit. So atong hangyoon nga i-remit na na ninyo aron makabaya dayon taning atong gidamgo nga maangkon nga yuta din atong tukuron ang atong fundraising project nga kolumbari. Dili ko mauaw musulti ni ini total para man sa simbahan. Ya, kanisang atong kolumbari, dagko-dagko man siya, kay design ni siya para sa bones primarily. Kay dili man sad kay ko-supportive anang kremisyon, pero pwede rasad ibutang diha ang mga urn kana mga abo. Pero ato gining gidesign nga anang bones gyud moy atong ibutang diha. So palitan ni ninyo nya sa inyo sa deng pagpalit sa pagkakaron duha man ni ato ka accounts na Metro Bank ug naasay Land Bank. So ang Land Bank karon nihatag nato gamayng allowance mientras tantong nagprocess pata sa paghimo og parish account. Gidawat niya ang mga dili unta angay dawaton na amount. So mo nay makahimo ra mo pag deposit kamo mga investors diha sa atong Land Bank accounts. Tanawa lang ang atong accounts din he. Ato nang ipakita ninyo kada gyud misa niya sa Metro Bank. Ato pang giprocess ginagmay o sa ilang dawaton sa unya na lang ni Father og mahuma na ning inyong processing. So inana lang og mo isyo sad mo og cheque akana para na sa funds transfer na bangko. So pwede ninyo i-transfer diri sa Land Bank mga dagkong amount 500,000 up ana niya. Kung cheque sad pwede pa na sa akongan kay ako maning account dito sa Land Bank. Kana ato ning gihimo tungod kay sugo ni Ginoo. Nganong sugo sa Ginoo? Kay kaayuhan man sa mga tao o kaayuhan sa simbahan atong pangandoy. Malipay ba ta kung mahalin ning tanang slots? Yes. Pero ang pinakanindot, malipay ta kay nagtuban ta sa sugo sa Ginoo, masuwat ang atong ngalan dito sa langit. Kining pagpangadzi sa Santos nga Rosario mga igsoon, maoni mo tudlo nato unsaon pagsunod ang kinabuhi ni Maria og ni Jesus. Wa koy nailhan nga nagampo sa Santos nga Rosario nga kanang tininuod yung ampo ba nga nangandoy og kwarta. Pero wa sagid sila magkalisod. Oh, basta sige kag ampo Santos nga Rosario, di jud ka mangandoy kwarta pero di ka magkalisod. Ako sa una bugo kay kustanan elementary, sige kong ampo Santos nga Rosario pag high school, naapil na ko sa among honor, pero wa ko mangandoy og honor. Perti na kong pobreha, sige ampo Santos nga Rosario, daghan pa kayong problema. Akong papa na paralyzed, ang akong maguwang na paralyzed, ako mo ay breadwinner, wa ko nangandoy og kwarta. Pero karon ubay-ubay naging atong kolekta. Pero wa ko mangandoy ana. Kay nga naman ang kinabuhi ni Maria og ni Jesus diha sa mga misteryo sa Santos nga Rosario na agid ng kakabos. Wa mangandoy bahandi nga kalibutanon ang pagpaambit ana. I-highlight na ko ang akong iyaan, asawa ni sa akong uyuan.
katong akong gisulti ninyo nga 101 years old. Daghan kay siyang problema ang giagian sa iyang pamilya, sa iyang kinabuhi. Unsay nahitabo, nakasurvive siya aning tanan, niabot pagin siya sa edad nga 101 years old tungod sa iyang pagsiging ampo sa Santos nga Rosario. Naman tayo panultiho, no? Mayingon ta, di na nauso ang martyrdom karon, mamatay tag sayo basta magsigit tag pamartir. Pero dili, ang magsigig ampo Santos nga Rosario, dugay kaing mamatay. Nga bisan pagpatyon, di giyon mahadlok. Nga sige, linga imong tupad, inasigig kag ampo Santos nga Rosario. Kinsa dinhi ang kada adlaw giyon magampo sa Santos nga Rosario. Ta sa kamot, nga, wa katunga. So kamong wa pa makaampo, sugdi na ninyo karon, di giyon mo magmahay. Kamong mga nagtrabaho, tana gyud mga estudyante, rosaryo gyud dili importante og unsay dangatan, importante magtuman ta sa sugo sa Ginoo. Pag-ampo kamo sa walay hunong og ang Santos nga Rosario usa na sa agianan. Adtong niaging adlaw o kagahapon, akong gihilugan ang akong iyaan si Inday Turing katong 101 years old diha sa community hospital. Nalisod na siya ginhawa. Niya, ikaduhanin akong hilog niya. Ikaduha sa din niyang ka-admit o hospital nga grabe-grabe. Nga ako namatmunan. Niya, paghilog na ako, piyong naman to iyang mata. Nibuka gidang iyang mata. Pagingan ako, arin ako, dayha, kaya napakoy misa. Iyag yung muragipugos, magbuka iyang mata. Niya, di naman siya katabi, kimo iyang ba-ba. Niya, ako siyang gihikap na ako sa champion. Karong alas 3 sa kaadlawon, gitiksan ko nga namatay na ang akong iyaan, si Daytoring. Makalipay ang maong kamatayon kay modelo. Sud sa taas nga kinabuhi. Makalipay gina 101 years old, pero di kayo ang ayang ikalipay. Kay siguro ko si Inday Turing nasuwat kitong iyangan sa langit, why papas-papas? Pero kaning atong mga ngan, peligro kaing mapapas. Katapusang lingi sa imong tupad, ing naugpatyon ka karon, sugot ka? Mayingo gani, dili, ah, papas na na siya, papas. Dito ring wa mahadlo ko eh. Grabe kayo. Pag-ampo sa Santos nga Rosario. Gimanindog na ta.